Gi-inspeksyon sa mga personahe sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kun LTFRB Region 11 kining 7 sa 20 ka mga Class 3 modern UVEs gikan sa Abyss People's Transport Incorporated kaganiha. Kay ug mga adlaw Pebrero 10, ilusad sa New Malita Gymnasium, Malita, Davao Occidental ang pagsugod og biyahe niining mga UVE. Muhulip ang mga bagong units sa mga regular nga UVE nga magserbisyo sa existing nga mga rota sa Abyss People's Transport nga mao ang Davao City, Jose Abad Santos ug vice versa. Panguluhan nila LTFRB, Board Member Engineer Risa Marie Paches, LTFRB 11 Regional Director Don Lianos III, LTFRB 11 PUV MP, Head Engineer Ronel Victor Panigon ang launching niini. Gilauman sab ang pagtambong sa mga opisyal sa probinsya ug lokal nga gobyerno sa Davao Occidental. Naninguha ang LTFRB Davao ug Abyss People's Transport Incorporated nga pinaagi sa Public Utility Vehicle Modernization Program kun PUV-MP makahatag kini og komportable, masaligan, luwas ug environment friendly nga pampublikong transportasyon sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.